can't remember when you were there. Ug karon mga higala, niyang laing sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. There is, can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life. Basta, importante ang atong lakaw karon. Gikuyawan man ko nimo, oy anak. Promise ma, way labot si Glenda ning atong lakaw. Wa siya labot. Sa pasaksihan ko nimo karon. Pasaksihan? Nakasiguro ko ma, nga malipay ka gyud ning aturong panag-uban. Imo pa kong ipasigarbo. Unsa? Sa higayon nga masaksihan mo ang manghitabo sa atong atuan ma. Musamot nga dili ka magmahay, nganong imo kong gipakataw. Unsa? Kano sa man taman lakaw? Nagpaabot pa kong tawag ma. But most probably 11 a.m. Oh, karon ng alas 11? Oy, kung mao ka na, maligo una ko na ka. Maayo ng presko. O gumot ko nga makiguban sa akong anak. Ay, kasakit sa kuko. Ngaw ni Amsam nis matog, Ipoy. Ipoy! Hoy! Matanaw, Kung matanaw, pag-init og tubig. Gusto kong mahigo kong kape. Ikaw lay init mo, sir. Yabag ka? Imong agawon, imong sugoon? Balihon, hinaw ni mong sugo? Imo man kong gihubog, sir. Saon taman na. Ay, ni malay. Tingaling makabangon nun kag ako kapatiran. Saman? Wala. Imo, sir, Aray. Di ba dabo, sir? Bukat, sakit akong ulo. Ay. Nagpatuyang mansab ka? Parehas bitaw tanduwa, sir. Murag init pa man ng nas-termos, sir. Kanang lang gamita. Kutaway ko kapilit, si? Oh, karon dayon mo sang. Kainit ba ning panuwayan, O siyam gaya mga sukan mo sang. Ngayang tod karon init mangyapon ng imong ulo. Gabi pa na Ipoy. Siyalan, gabi pa na imong sapot. Di mo pa dyan ka muli Dugay ko yan ang maulian, Ipoy. Kinauhaw ko mayo. Kipagkauhawan ko. Uy, sabi na pagka ulaw ni mo sang. Ang lady in my dream. Si Glinda? Moron. Uy, di ba duda ka ba gidang flowers mo sang? Hay ba lang imong gidang flowers? Akong gibalibag. Gibalibag yun? Huwag gilabay? Maura ng putahi, Ipoy. Laliman ka? Sa diyang akong gitunol, giingnan lang dayon ko nga. Huwag ko niya padtua sa ila aron makichismis. Sayop sa pagin ako ang akong gisulting atong Glinda. O sabi na imong gisulti mo sang? Konsultihan ka na ko. Makasabot ka. Kung maganito makasabot na kong accountant pa, ikaw pa ka. Unsa lagi mong gisulti? Na iyong ka man, wa masabte. Katuko ako kayo nga gusto kong makatabang siya pag-allocate sa akong puhunan, sa akong most improved convenience store. Uy, hala. Mao di nga giwak outan ka. Nakasabot ka? Sabot mo lang.
Asa mo ka na imong pagsabot, be? Ngayon mo siyang patabangon pagkit-kit sa mong puhunan. Pahawa Sabot mo sa na. kong atubangan, boy! Pahawa! Ay, pahawa mo lang. Litsibi, hoy. Para may akong tuyo ni Glinda nga ako siyang patabangon aron mapaigo yun ang akong puhunan sa tukurong na kung must improve convenience store. Litsi! Litsi! Bono! Asa man ko nimo dadadong? Surpresa, ma. Ha? Nahibaw ko nga makhugang kagid kun makakita ka sa atong-atuan, ma. Relax lang. Surprise ni. Kung nakasiguro gid ko nga masurpresa ka, ma. Ay, lambot lang nimo. Imo bang giimbitar si Glenda? Wa, ma. Kaya nakasiguro ko nga iyarang balibaran ang akong imbitasyon. Gawas pa. Di ko gusto nga iyasaw ni makita, ma. Unya na. Surprise food para niya. Ikaw, gid, ma. Okay. Magpaabot lang ko sa tamang honong. Kumusta man ang inyong panagsulti ni Tito Willie gabi, ma? Boring. Very boring. Kalain day ining doon na edad, no? Boring nga na silang panag-atubangay. Ang gikalagutan ko lang, kagihatagan pa ko niya problema sa iyang pagtukod o most improved convenience store. What's that? Ambot lang niya. Nganong dili naman lang mo ingon nga usa ka mall ang gusto niyang tukuron. Ma, dili ba gid ko mupugong nimo kung ganahan ka pang magminyo pag-usap. Unsa? Abot na tama. Kalapad ining yuta, primo. Oh, nganong murag doon na may altar? Kadiyot, ma, kay akong ablihan ang pultahan doon. Ako na lang, anak. Happy to abot sa inyo eskwelahan, anak. Oh, ma, look. Unsa man ha? Si Primo. And what about him? Murag, may dakong event nga nahitabo, ma. Kadiyot ha? Akong basahon ang caption. Oh, wow! Blessings alang sa bagong tukuron nga building materials? Naa si Primo? Yes, ma. O tingalig bisita lang siya? No, ma. Niya sa caption nga ang dakong wanang gipanag-iya ni Engineer Primo Mirasol. May misa nga pagahimuon pagkahuman sa blessings. Then lunch alang sa mga investors and special invited guests. Oh. Nganong wa maghata maapil sa mga special invited guests ni Primo? Come on, Iha.
Dili gud ta mga investors niya ang tawana. Pero, close na siya sa tong family, ma. Kinsay nagsulti nimo? Ma, Ang buot kong ipasabot, nga watay labot sa iyang negosyo. pero dili ba? Ang imong mang kompanya mo ay muda sa ilang books of accounting? Magbayad man si Primo sa atong kumpanya. So, maingon nato nga no attachments ang akong kumpanya sa iyang kumpanya. Iingon ba, anak, ma? Imong, niya na ta sa eskwelahan ni Misty. Misty, dili ko gusto nga mo chat ka ni Primo about his event. Ayaw kong supaka. Yes, ma. Mugawas na ko, ma. Bye. Ingon ni ini ang dam ko ni Lavi sa una. Magpaligog lapad nga yuta labi. Aron tukuran sa tindahan sa housing materials. Aron, adto ko pamalita ang mga kinahanglanon sa tukuron kong construction firm. Sobrang imo pangandoy, Lavi. Tingalig malimot ka na hinuon ako. Uy, mo ginunay dili mahitabo labi. Ikaw ang pinangga kayo nako. Akong malimtan? Imposible ana. Busy naman unya ka sa imong negosyo. Laliman ka sa imong damgo. Lapad kayo ta ang imong paliton. Aron anha mo ibutang ang imong tindahan sa housing materials. Ingon man ang imong construction firm. Nalimot day ka nga, ikaw may magda sa accounting sa akong negosyo. Kinig yung akong love, uy. Kaparay ko ang gikayo. Dili ko ikaw mahimong kalimtan, Lavi. Tungod kay kabahin ka sa akong mga damgo. Daghan di ay kagwarta nga mupalit ka maglapad nga yuta. Mentas sa trabaho ko, inahinay sa kong mangitag good investors. Nga makatabang aron matuman ko ang akong pangandoy. Tingalig, kung big time constructor ka na, malimot ko na lang sa imong gisaad nga magpakasalta. Dili na mo hitaboy. Kinilang hitiman ilabi ha. Kung mamatay ka ni ko, mubalik ko tungod nimo. Maugid kanunay niyang isulti. Nga kung mamatay siya, mubalik gid siya tungod na ako. Mauna ka niyang katumanan sa iyang gisaad na ako. Siya nagid kaha ang akong labi. Imposible. No. Wa na'y mamatay nga mubalik pa. May nanuktok. O, nanoon ko kabantay na. Come in. Hi, Glenn. Can I come in? Busy pa na ba ko? Willie, ganong may suod ka man? Padong na kumugawas kay mag-meeting ni na ako'y tambungan. Ipugan ko sa gawas nga muso din ang iyong opisina pero nabukusip ko. Unsa? Nainsulto ko sa imong gibuhat gabi. What? Kay unsa may pagibuhat nga na-insulto ka man? Tinarong nga akong pagpananghid nga mamisita nimo pero imo lang kong gibiyahan. I need an explanation. Nganong imo tong gibuhat? Karuna.
can't remember when you were there. May dautan kahang buhaton si Willie, kang Glenda, mga kasama at angi ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. Laing dalit ka nato sa RMN Drama.